XFM Express Balita. Express Balita. Express Balita. Buwan ba ng buhay mo ngayon? Baka tipong sumali sa laro. Ang NBA updates idalit kaninyo sa Windsor. Kuha na ang imong libreng bets sa windsor.ph. Maraming laro, sure ako na di ka Knicks napukan ang Spurs sa Game 4 sa score nga 107-106. sa panalo sa likod na. Sa Italia sa report, pinagi nagkatropang Jao Pagutayaw sa XFM Bukidnon. XFM Report. Naggunit na karon ang New York Knicks sa 3-1 nga bintaha human sa malampuso nilang pagbalik sa second half batok sa San Antonio Spurs sa score nga 107-106. Gipapa sa Knicks ang 27 puntos nga labaw sa unang bahin sa Spurs aron makuha ang usa ka puntos nga labaw alang sa ilang kadaugan sa katapusan sa Game 4. Gidumina sa Spurs ang unang bahin sa dula, din gitapos ang first half sa score nga 76-49. Bisan pa man niini, ang Spurs nag-antos sa usa ka defensive breakdown sa ikaduhang bahin ug wala makapugong nila Jalen Brunson ug OG Anunoby. Nga resulta sa pagtangtang sa usa ka dako nga 29 puntos nga labaw. Sa pagtapos sa dula, si Brunson adunay 36 puntos, 7 ka assist ug 3 ka steals, samtang si Anunoby adunay 33 puntos ug 4 ka rebounds. Nasayang ang double-double effort ni Spurs star Victor Wembanyama nga adunay 24 puntos, 13 ka rebounds ug 3 ka blocks, uban sa 21 puntos ni Dylan Harper. Ang Knicks nagkinahanglan na lang og usa ka daog aron makoronahan nga NBA champions kaya ang do or die Game 5 mubalik sa korte sa San Antonio. Mga katropa, mag-Santon Vitamin C aron ang lawas, simsog og layo sa sakit. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, nanukad diri sa XFM Bukidnon, kini inyong katropang si Jao Pagutayaw, XFM News. XFM Report.